Magbiyahe day ko sa mga adlaw, paadto sa ato ang isa ka branch sa Ay. ato ang negosyo. Ati, Ah, sige, sige tayo, mas maayo tayo, kaya ako na lang magbantay diri sa piyak nga branch na to. Pero Jen, by the way, Tay. maiba ta. Lingkod kay. Mamahaw na lang Sige kita. tayo, Mamahaw na lang kita. mamahaw na kita tayo. Luto naman ang kwan, sinugbang nga itlog, kada tinanong ka itlog. Gisog ba nimong itlog? Mao ba? Sige. Inday Jen, ang akong gwapa nga anak. O tay. Kagabi, diba diri matuhalin ang imong boyfriend nga si Juan? Si Juan, oo. Nga man tay, may nahambal si Juan sa imo. Actually, Jen, akong anak, nagka-istorya may kagabi. Og nakahambal siya sa kuha nga, preparado na kuno siya sa tanan. Ready na kuno siya sa pagkaon. Sa mga bingka nga iprepara sa inyong kasal. Ikaw bala tay nga naman ma-ready pamansang nakaon na gani niya. Unsa ko no? Oo tay. What I mean is, kung baga gusto na niya daw nga magpagkasal mo itong nagpabulig sa sako nga, kumbinsiyon ikaw nga mahimo niya nga asawa. Amo galito kagabi tay nga grabe istorya niyo. Moto nakahurot mig mga upat kalongnig. Marag wala na po tatsa sa mo. Duhay kay si Juan de Perte po dahil kayo mo inom. Grabe na sa tayo. Kabalo ka nga daan niya. Sultiro. Yung isa pa, medyo ahead sa ako. Na mo nang grabe siya sa paimnon. Grabe pag inasa tayo, gani pakit-kiton. Ano na ba yung nakit-kit? Siyempre, tay. Basta, grabe na sa mukit-kit. Mayo lang ganitay nga nahingagaw ko kung nakalukso ko sa bintana. Kung wala tay, kung wala ko kalukso tay, ubos git tay. Uy, maayo na yung mukit-kit ni si Juan. Anyway, ano ang plano mo? Kay, rin na po, nag-text po siya sa kuha nga, kumbinsiyon ko no ka. Nga, kung pwede, dali-dalion na ninyo ang inyong hanga. Kasal. Tay, kabalo ka nga daan, tay. Pila pa malang edad ko, tay, pay. Kag isa pa, tay, wala man na ginadalian, may tama ginang tiyempo para dira. Pero sa subong, hindi pa ako preparado. Mo ba? Ilaton ko lang nga magkwantay, nga magkibulon. Oo, andira, pwede na ako magkapakasal. Unsa ko na. Sige. Kamong duha ang mag-istoryahanay about anak. Basta nga ko, anak, mo suporta lang ko ninyo sa inyo hanga. Umaabot niya kasal. Himuon na itong ninang si Madam Eva Sumagpao. Kay kabalo ko nga kana siya mo ay dako o muhatag og regalo. Tama ka gintay. Pero tay, kung mag-istorya gani liwat si Juan sa nga mo sina, sakay-sakayan mo lang kag-isa pa. Hindi ka lang magsugid, hindi pa ako preparado. Sige, anak. Ataya. Sige, anak. Sige, anak. Kaya mo lakaw na anay ko. Kaya anay ko tayo, kaya mangugas anay ko. Amping, anak. Amping. Hi, Marie! Uy, buloy! Buloy! Hoy, grabe ka! Buloy, Gin! Uy, buloy man mo pangalan, di ba? Buloy, kamusta na ka? Grabe yung mga Maria ng buloy. Grabe ka, buloy ba? Hoy, alis din na akong pangalan nila. Buloy daw. Grabe, naging kabuloy ba? Laban na kayo imong buhok. Di ya buhok! Tsaka ka. Tanawa, nagalabaw. Hoy! Sa ako nga, ay, sabi, auntie, uy. Ikaw wala buloy ate. Kamusta? Nag-eskwela ka pa? Okay na kayo. Nag-eskwela pa ako. Kabalo naman ka sa kuha na. Ganahan ba ko ba eskwela kay kabalo ka ko maestro gwapo.
Diba? Ikaw gibuloy ba? Alam mo na Basta yan, subong wala diba? ka ginagabaguloy ba? Hoy! Kamusta, Loy? Okay na ba? Subong. Oh, nag-adto ko diri sa imo kay naghaman mo to imong boyfriend nga si Juan. Himo mo ko niyang kuan, uy, decorate sa inyong kasal. Lapit na nagkakaslon, auntie? Ay, buloy. Uy, pa rin siya nakapamalayo sa balay. Isa pa duwa pa man lang sila ni tatay nga nag-istoryanay. Kabalo ka nga buloy. Gusto ko gidanay magpayaw-ayaw. Huh? Hindi pa pwede Ikaw ba? subong bata pa ganing sa ako. Tingnan kang basa sa akon nga kung kuan ko no, ako na mahimo ning kuan, wedding organizer, mag-decorate. Buloy. Mahilig ko mag-decorate lagi. Loy, maapot kita tadedra, Loy. Ay, sabihan, ano mong Loy. Oy, alis di pa na ang pangalan Ano natin. na pangalan mo sa bunga? Micaela. Mikaela nga. Bisan ano, huy, buloy. Bisan ano mo, timo Ano ka. ka tawag buloy kaya? Uy, matsaka na. Uy, tsaka Loy. na yung show, Loy, auntie. kita mo nga. Halin sa unang nga daan. Kita upo, diba? Uy, tsaka na lagi kaayo ka ba? Buli ka ayo ka. Tituod mo na. Kaila na lang, Mas bagay kaila. sa imo ang Kaila. buloy. Kaila gani. Ate ko na hindi kasang buloy. Mas bagay ka bulay. Sige na lang, oy. Pero ano to ka tinuod to? Madayo na tong inyong kasal. Hindi pa tana. Away pa tana, klaro to. Tingnan ang ambal sa akon nga. Lapit na lang ko. Pati ka man timo to nga. Wala pa gani. Kung nagpasugot yung mapakasal kami. Ang balko hindi lang nga kasal na. Salasal lang nga. Bala. What? Uy! Oh. Ikaw, auntie ba? Ikaw ba Gusto na ganun mo magkuhan lang sa amin, tugsaw-tugsaw. Ikaw bala, Loy. Ano naman lang na? Kasi siyempre bata pa bala ko. Grabe ka. Pag siya, 26 anyos na. Grabe juga po. Gusto Ay, na ang naman putsi mo, Loy. testing. Ikaw, gid, Loy ba? Ikaw, Loy. Ano, sige. Kasi ano kaya kasi? Oy. Ay, Oy, di ba? Sophie, hindi Di kayo ba bago mamangkot. ka? Di ba sa ambal mo, nagpakuan ka? Naglakad ka sa Thailand? Oy, dito ka hali ka. Kabalo na ka. Di ba mas barato dito Mas magpakuan? barato dito, ti. Oh, ti. Pero karon, kay gamay pa man lang akong pundo, ti. Isa lang anay ang gipa, ano ko. Di pakuan mo? Oo, Ay, isa hala. anay. O di ano, pamatyagan, sakit? Di, sakit siya pero satisfying. Ay, hala. Kung magkuhan gani, hindi mo paghihaboy. Ano nagyan, boy? Kasayang. Wala, boy, lagi. Sige Baka na, ako na Loy, sa ito. Ay, tuod ka, Loy. Ay, sige na, oy. Sige na, Loy, Basta keep in touch lang kita, ha? Sige, Loy, I-text sige. mo ko, ha? I-Viber, ha? Sige, Loy. Sige. Pero, Loy, Ano nga? kamusta na ang Loy? Ako nga po nagaloy-loy, pero sahay mo bangon. Sige na, Loy, Sige na, Loy, auntie. See you, auntie. Patsa sa na imong background music, be. Pangita po na, ano. Puyoy. Kapay gani. Nakapila na kita. Ambot, kapila na ni. Do ikasyam na ni. Tingala ko nga natanggal ang panit, oh. Bibi, tanaw. Uy. Hindi ka magkabalaka, Loy. Ano nang nahulog sa salog, tanawa? Ha? Ano nahulog sa salog? Ay, hala. Tuod, no? La, ang padong. Hala. Uy, hala. Hala. Kuwali. Nganong nahulog ba na, Loy? Huwan akong pangalan. Juan. Nganong nahulog pa na, Juan? Hindi ko pa lang ano natabo sini. Siyam pa lang gani. May tatlo pa kita. Baway sa tae. Kapag na kayo. Baway nga. Tanawa lang gusto.
Kapoy na kayo. Mo ganito hambal ko ba? Nga dapat kay edad ko lang gid ang akong pilion nga nobyo. Ano to, Gang? Ano to? Hambal mo? Ano to, hambal mo? Siyempre kuya, kundi kuya mo. Kumbaga sa boxing 12 rounders kuya.